Sa dapit guys. Ay, tuwa na sila. Asa naman ta? Hi mga bay, kumusta? Good morning people of the Philippines. Nami karon sa kasal sa igagaw ni Dudong Kubkub. And nag-pictorial pa sila as of now. Mao ni ang lakaw sa panahon diri. Okay. Smile, smile, smile. Mga kalalakinan. Kalalakinan. So this is the reception mga bay. Nanami sa reception area and pictorial na karon sa ato ang bride. Oh, gwapa kay itong bride. Oh. Ang bride ay igagaw ni Dudong Kubkub. Nana. So wow. Congratulations sa newlywed. Nami di ron sa sana all na lang taan ni. Nadara atong bride and groom mga perfect. Mega love shout out sa diha live tayo sa ating Facebook page. So dara ang atong mga visitors. Diri mga bay taga Cebu, mega love shout out taga Cebu. Hello NK, mega love shout out. Dara ang primary family, primary family. So dara ang pamilya sa kalalakinan. And alala, Diyos ko po Rodi. Dudong Kubkub dali ah. Uy day, ihatag na ni Papa day. Hala, oh my God. Diri sa ta sa lechon nga murag baka naman ni Chan. Dako kayo ang lechon nato. So dara si Ma'am. Ma'am, ikaw ang kuan sa ilahang food package, Ma'am. Yes, ma'am. Pila pud ang inyong kuan ani, Ma'am? Basig na yung mag-inquire natay 228 viewers. Kung basig pwede ni may kuan, Ma'am. Yeah, actually, ang package nila, 95. All-in package na. 95,000? Yes, oo. Tanan na siya, Ma'am, from the church and reception. Yes, oo. Tanan na food package, tanan and everything. Ayan. Kung kisa may gusto magpakasal diyan, 95 pesos. All-in na siya, no? Yes, ma'am. Tanan na kuan. Tanan na i-assist na kanila tanan and makeup and tanan na, Ma'am, and cameras and everything. Like photo booth, ma'am. Oo, magpa-picture ta sa photo booth. Mga snacks per table. Uy, ay, dito lang linggo rabi. Oh. Saan? Diara lang, mag-picture ta diara lang. Ha? Asa, uy? Asan mong gihatang mo ito na ito? Nani mo, uy? Saglit. Pangitag bangko na Gihatang mo ito to. laki eh. Araw? Ha? Ano picture? Manong yatag mo na ko niya? Unsa, uy, ang card? Ihatag din na. Ano ihatag man? Day, asang invitation card na to, Day? Pawiran ako to nimo. Magpa-picture ta diha, picture ta. Ha? Yatag ako ni mo. Wala man ako, gipawiran ako nimo, Day. Aman. Pa, nani mo pa? Mga gihatang na laki oh. Nani mo gihatang niyo? Ako'y gahatag. Kay mama, matulak ka yatag. Oh. Thank you, sir. Ako'y gahatag, imposible. Pangitag, bangko na to ko. Oh, diha lang, diha. Bog, diari lang to. Diari ta, lingkod na, bi. Diyan na ka. Wait. Oh. Oh, diyan na ka kay diari ko. Lagyan sa ka, diri. Asa man malingkod ah? No, wala stand. Kaya kupot na ron. Ay, okay rin. Aman sila milba. Dito man sila milba sa principal. So, nanata diri mga ba. Atong pangitaan ang kuan ang nana si Tio si ang Kulosi. Kapal ito eh. Ha? Wa pa day nabot. Asa ba?
O pa kasaka? Ha? Pwede. Wapa siya ang kulusi, te? Wapa siya ang kulusi? Nga nang mama mo nag-uban? Tapos ban nga usa, nagbalik man to. Pwede man suod. Oh, di masud. Nasa. Wa pa di siyang kulusi diri daraw, nag-live ta sa Facebook. Nag-live ta sa page. Sa page. Oh. So nara ang nanay ni Cristel, ang inahan ni Cristel. Ang mga side sa kalalakin anta. Mga kani nga but mga sa side ni sa laki or sa bay. Sa side sa bay, sa imuhang mga side ni. Mga igso, mga pag-umangkon. Kari, gagaw na ako. Pulsonya ba diya? Pulsonya na usa. Oo. Kanilanghod na ako. Katusad usa. Tulo raman na. Bata pa man di kayo bana ni Cristel, no? Pila pa edad na? 27 na na. Wala, bata pa siya nang bano. Okay, kamay man siya. So dara atong lingkuranan sa atong mga abi naman na stage din. ang mga major sponsors, mga VIPs diri maglingkod, no? Dara atong VIPs, Miguel up shout out. Blue kay silang duha ba? Nga? Pwede na daw mo mang-snack ingon ang sa pod package. Oh, hala, pwede na ibulsa ko yung Ruil. Ibulsa na tumay. Ito isangla sa Palawan. Okay, ginoo. Okay. Sunara na ang bride. Mo ni ang ilahang ang ilahang singan ani Miguel love shoutout sa diri day. Silin ganda ng Cebu, Miguel love shoutout. Paghiasan ang bride day. Good day, ladies and gentlemen. Welcome to the celebration, the momentous event of the year, especially for the likes of Cristel and Jason, and of course, the family and friends. Ladies and gents, we are about to start the program, so for the meantime, I want everyone to relax. Please find your most comfortable seats and don't hesitate to take pictures with our venue, and of course, this will make as a souvenir for this event. Ladies and gentlemen, we're gonna give it like a few minutes before we formally start with the program. So again, for the meantime, chill, find your most comfortable seats, and enjoy the moment. Wa nila abli hilang earphone. Abli lagi pultahan. Ganun abli mo na ilang pultahan. Wala abli yung earphone, tiga naman. Request ata sa announcer. Asa naman announcer? Dapat naglingkod. Ato ara. Layo ara kayo eh. Hala, igang kayo do. Wala nila. Magritat sa ang atong bride. Atong bride si Cristel. Magritat sa siya. Diba? Perfect. Sana all. Magritat sa ang mga mamshi. Albert Rodriguez, mega love shoutout. Unsa daw name sa catering ninyo, mamshi? Adriana's Cuisine. Ha? Adriana's Cuisine. Adriana's Cuisine? Adriana's Cuisine. Kanang libre, kuha na daw ni tanan package na jud. From the church, reception, food package and everything. For 95,000 pesos. In behalf of all the suppliers, we would like to acknowledge, of course, our official caterer of the day, Adriana's Cuisine. And also, this is in collaboration with Optimum One Building, our venue, spacious venue for today. Yes, Again, welcome everyone to perfect. the celebration. Iingon It na. is indeed the beginning, a new journey to love and eternity. Narang ilahang mga kuan kaning ano siya tawag kani? Giveaways.